Nakadawat ang lokal nga kagamhanan sa Opol, Misamis Oriental ug mga bagong emergency response vehicle gikan sa usa ka pribadong donor. Dakong tabang karon alang sa Opol LGU ang tulo ka mga emergency tri-wheeler vehicle nga ilang nadawat gikan sa usa ka pribadong kumpanya. Mismong si Opol Mayor J. Francis Bago ang midawat sa buong mga sakyanan nga nagkantidad og dula 900,000 pesos. Sumala sa opisyal nga gamiton ang mga sakyanan sa mga barangay sa Opol nga dili maabot sa mga ambulansya tungod sa kalisod sa dalan. Daw kining tabang alang sa maong barangay ilabi na sa panahon sa emerensiya.